sa ka. Ano pa na siyang kaagi karon? Mao kining sa kababae nga nagpuyo sa address sa Isabela Negros Occidental. Nga tumatatampo nagdasangan nga Gianna. Tuwa na si Papa ninyo. Gikuha na gid siya gikan nato. Papa! Mingaon minimo pa. Jana, ihatod kang tiyo nimo ha nga akong igsuon. Ato lang sa kanila kay dili nagyud na ako kaya nga suportaan kasi mong pag-eskwela. Sige ra maoy, nakasabot ra ko. Ako pod maningkamot na lang sad kog ako. Mangita kog trabaho aron mabuhi ko. Asa masad ka paingon ti? Wa sad ko mahibaw day. Tan-awon lang ani day oy kun asa ko daton sa kapalaran. Manimpad lang kog ako. Pasensya na kaayo ninyo mga anak ha. Sakit man alang nako nga magkabuwag-buwag ta ninyo pero dili na gid ako kaya. Ma. Sugod karon, kami na'y mahong inyong ginikanan, Jana. Paeskwelahon ka na magtiwas sa akong asawa. Ang among pangayoon ra gyud nimo nga magtarong lang gyud ka sa imong pagtuon. Ug di magbinuang ha, kay total para imo ra man gyud ni. Oo, tiyo. Salamat, tiyo, ha? Congrats, Jana! Top 1 ka na sad sa inyong klase. Proud kay ko sa imong achievements. Ipadayon na gyud ha? Ingon man usab ako. Makalipay kayo nga nagtarong kagyud sa imong pagtuon. Naiudag ko kay ka-grade sa imong card. 93 pa gyud ang imong average. Oh, grade 10 ka na gyud sa sunod school year, no? Oo, tiyo. Salamat inyo, tiyo, ha, tiya. Kay kung dili tungod ninyo, dili sa gid unta ako maka-eskwela ron. Ayaw na nagunahon na Giisip ka na namong anak ni tiya nimo, di ba day? Ay, tinuod na. Waag baya gyud mi anak mi tiyo nimo. Maong nalipay mi nga naa ka din namo. Ayaw kabalakan ninyo, tiyo, tiya. Magtarong gid ko sa kong pagtuon, hangtod nga mulampos ko. Bayran ako inyong kaayo din hinako. Day, kabantay ka anang kuanil nga schoolmate nato. Sikat-sikat man na din sa atong eskwelahan kay lagi tisoy. Dakang babay na ibuga ni Ana. Oo. Kabantay man. So, klasa di ay nimo. Kinakabantay man ka. Ha? Ay! Hii! Hi. Neil? Hi, salamat. Kay kaila ka na ako. So, di na ko kinahanglan nga ipaila pa na ako ang akong kaugalingon nimo. Anong niduol ka? On si tuyo ni mo? Walang, gusto lang ko magkikamiga nimo. Pwede ra? Friends naman ka. Okay ra. Unya, what if kung more than friends? Pwede ra sad? Pwede ra sad ka ha? Ha? Sa tinuod lang bitaw, agbay ra kung nakabantay nimo Jana. O gabi nimo ganahan kay ko nimo. If ever nga manguyab ko nimo, may chance ba? Neil, malit man ka, uy. Karong pag ganito ni kasulti. Di mo ko ganahan nga mag-usik og oras gud. Pero kung di ka ganahan ako, okay ra magyapon. Di man sad ko mamugos nimo ba?
Pero lang sad ko balibari nga makigangigan nimo. Nganong ako man? Ug nganong di man ikaw? Gwapa ka, nya bright pa gyud. Di ba day na ako deserve nga makauyab og sama nimo? Neil, Namuha man ka. Neil, ako sa nang una-una tagais ako time. Okay na dyan, oy. Check your time. Andam kong magpaabot. Nga naman ko eh. Hangtod ron na. Dili pagyapon mawa sa una-una nga nanguyab si Neil na ako. Ay, dagan rin paglaibog niya sa eskulahan. Maayo ka nga. Ako na lang siyang sugton. Tinuod dyan, imo na kong gisugot. O, Neil. Yes! Yes! Basin imo kong pasakitan ha. Dagan na ba naibog ni mo din sa tong eskwelahan? Dili, uy. Love ka dyan. Dito ka pasakitan. Si Neil ka na. O, sige silang mga tawa ng barkada nga papay. O, napay pinahapak-hapak niya kung makatawa. Duulo na ako. Neil! Jan! Niya na ka? Pwede ito mag-istorya? Ha? Naunsa man ka eh. Di makaangay magsilos kay barkada ramto na ako. Mo ni barkada? Nga kada katawa mo hapak gid sa mong bukton? Jan O dili ka gusto nga magbuwag ta? Paglikay? Pero dili ko magunahon naglain? Jan Oh, Jana, naunsa ka man? Nagsigi kan lag tanaw ni mong cellphone. Ngano ka? Wa na tiyo, uy. Bitaw da. Unsa man nakatuon ka na? Basig doon na may assignments nga wa pa nimo mahimo. Ibutang sa kuno ng imong cellphone, be. Tingali bayag maka-apekto na sa imong pagtuon, ha? Oy, tingali bayag nag-uyab-uyab ka na, ha? Ha? Wa tiyo, uy. Lagi, ha? Ayaw sa good anak. Tingalig madaot ka, anak. Madaot ng imong pagtuon. Tiyo. Unsa naman ang hitabua, oy, dyan na. Nga nung nahagbong ka man sa math, sa may nahitabo nimo. Sorry, tiyo. Naunsa man ka? Nawa ka naman sa imong focus sa imong pagtuon. Tiyo. Pasaylo ako din, yo. At lagi kong laing chance, promise na ako. Dili lagi na ako usbon. Angay lang. Huna-huna ang nagasto nimo, ha? Wa na namo pamunita ang kwarta namo ni tiyo nimo aron magbinuang ka lang. Ay, sige na. Hilom na. Sige. Atagan ti kag laing chance. Og ayaw na bayagin mi pakyasa, ha, Jana? O, tiyo. Karon nga, graduate naman ko sa senior high. Unya, ikaw, grade 11 pa. Manangid lang ko ni mo dyan nga, muato kong kagayan. So, iba na kong biyaan? Magbuwag ta? Dili, uy. Bisog muato kong kagayan, pero magpabilin gihapon tang uyab. Tigalig makakita kong lain dito. Dili na may tabo, Jana. Mahal ti ka. Mahal sa tikanil. Amping be dito, ha? Sukad lang nga, niada si Neil sa Cagayan. Panagsa na lang kay siya mo text o butawag na ako. Bahala na lang, uy.
Pasagdan ako siya. Dili ko gusto nga madisturbo na padagbalik ako pag-eskwela. Nauli ka na daigigan sa Cagayan? Jan, naku isulti ni mo, importante kayo. Oh. Jan, gikuyog na ako din ang babae nga akong napamabdusan. Unsa? Jan, sorry kaya. Magbuwag na lang ta. Neil! Sakit na, uy. Sakit kayo yung kibuhat din ako. Bahala na, uy. Dili na kayo pakita niya nga naapektuhan ko. Ang angay na ko at nag-focus mga akong pagtuon. Congratulations, Jana! Top 1 ka na, sad! Salamat, Tiyo. Salamat kayo ninyo ni Tia sa inyong natabang nako, Tiyo. Dako kay kugutan kabubuton ninyo. Ayaw na gunahon na. Nalipay mi sa imong na-achieve karon. O karon nga graduate ka na, so may nahunahunaan imong kuhaon nga kurso. Mag 2 years nurse aid siguro ko, Tiyo. O ka na, maayo na day. Wa na si Tiyo ni mo dyan, ha? Gagtaki sa high blood ang imong uyuan. Iyan na tang hibiyaan. Tiyo! Tiyo! Pasaylo ako ninyo. Nga, dili na nako kaya nga suportahan ka dyan, ha? Nadaon ang among negosyo nga bakery. Labi na gyud nga gi-close kini tungod sa pandemya. Tia, Sige lang, nakasabot ra ko. Dako gihapon kaayo kong pasalamat kay dako mog natampo sa akong igsuon. Kunon sa may naabot sa akong anak ron. Unya, unsa may plano nimo nga wa naman ang ako igsuon. Pauli ko sa amo sa Marawi. Kung mauna, amping sa imong biyahe. Nak, unsa may plano nimo ron? mangita na lang kong trabaho, maoy. Wa man tayo laing choice. Maning kamot ko aron, natay kabayad sa tong renta din sa tong tiabangan, ma. Maayo gani kay nadawat dayon kog trabaho isip sales lady sa usa ka mall. May na lang nga nagi may magamit na kwarta ni mama sa among panginahanglan. Isa naman ang mall, dahil tungkol sa virus. Unsa day? Sa ato pa, mawala ni kong trabaho, ani. Ay, ano ang yun? Parehil bitaw to. Paita ba yaw, kamay na lang kayo mong bukas din isudladan. Saman sa mama, ganina raman kung makakita. Pagbangon ako, wa naman siya. Maayo! Day dyan na! Day! Si Manang Intay man ron. Kadayot lang! Day! Imong mama naligsan og van! Unsa? Ma! Ma! Himo man kong nabiyaan, uy. Ako na lang nag-inusara. Kung waaw na ka niya si magkailaran, magutang lang ang kwarta. Para natin kapalit ang bugas. Hindi rin siguro ito ni mahitabo ni mo. Sakit kayo pamalandungan imong kamatayon, ma. Ayaw ba ako pasagdi, ma?
Bantayin ko sa kanunay. Oh, sige. Dawat ka na isip dishwasher din sa akong karinderya. Salamat kayo, sir. Sige. Bidayon imong trabaho, ha? Kay daghan o gusto mi ron. Oo, sir. Hi. Jinggoy de ko. Ikaw? Jana, Usinero de ko rin, he. Nindot tidak kay mas ganahan tang mo trabaho kada adlaw. Kay naamo ka. Usuro niya ko sa mga apartment, ha? mag-unsa man pa dito? Laang lang. Unya, lutuan ti ka. Di ka ganahan sa kong mga luto sa karinderya. Jinggoy. Busog ka, uy. Unya, unsa man? Unsa may masay ni mo sa kong luto? Lami. Jan. Kung manguyab ko nimo, may chance ko. Ha? Bitaw, ang tinuod, ganahan ko nimo, Jan. Ganahan kayo. Basi parehas na ka sa kong ex, ha? Nga tama na pasalig. Di na ko ganahan nga masakitan pa. Siguro, di pa ka mo salig yun kay pag-upa kayo. Pero, hatagan tingag time nga, ila-ilahon kog maayo. Aron makita nimo nga, sincere ko sa kong tuyo nimo. Jinggoy. Mahal ti ka, Jan. O andam kong magpaabot. Hangtod nga maluay ka na ko. Jinggoy. Isip mo'y mong ginaga ang buhay ay sariyang After 3 months sa pagpanguyab ni Jinggoy nako, ako siyang gisugot. Hangtod nga nagpuyo mi ni Jinggoy, ug wa gid ko magmahay kay caring kaayo si Jinggoy nako. Ug ma-feel nako nga love gid ko niya. Ako di mo'y una niyang nauyab. Ug dako kay kong pasalamat niya kay bisan ako na lang usa, pero ligon akong pagsalig ni Jinggoy tungod sa ipakita nga kaayo nako. Sa pagkakaron, nagplano si Jinggoy nga muuli sa Masbate nga kauban ko aron ipaila-ila ko siyang pamilya. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN.